Buhatan po ninyo akong gibuhat sa una. Ha? Kanang mga kaliwat na to, mga katigulangan, mo respeto na ang mga anak ninyo. Ha? Isulti po na ninyo. Kay base sila mga sa impyerno kamo ang mayan. Kamo mga tao nagwali. Kamo, pagbuhat mo ayaw mo palabi pakita paghubog-hubog. Dili mo pakita ka sa lawayon. Kaya kung pakita mo, walay tao mo tuon ninyo. Iya kamo naglibak na ko. Bantay mo. Sako Dili mo. Di ko maningil ninyo. Manisultin kung tinood, pirmi mo kaigo. Karon na ako isulti na gid niyo ha. Ang akong tinago, ang Ginoo mismo mo ay nagsugo nako. Mo nakakita ko, mo repliko, kamo nakigipakita nga magpabuta-buta. Bantay mo ha. Kay ni tuo mo noon, hadlok hinoon mo silang hulga. Kato pa, wala. Dili mo musaksi sa Ginoo. Dito mas patay. Kamo patawyang mo. Di na ko mabadlong ninyo. Katong naa din yung buhat sa lawayon, di na akong badlong ninyo. Dili ka mo ang akong katawhan. Dili ba? Na ano mamusuko mo muna ko. Manubag mo ha. Manubag mo. Manubag mo sa Ginoo. Ang Ginoo mismo nagsugo na ako. Mo na nga ang akong tanang katawhan. Kaya kung tawhanon lang ni, wala na ko karon, wala na ni, nangabungkag na ni sila. Kana yung simbahan. Tawanon na, nga naman, paghuman sa mga selebrasyon, paghuman sa importanteng adlaw, napa ba? Mo diha? Wala na. Maluwag mo ha. Kaya kuno, Diyos nun mo. Kuno, Diyos nun ha. Manubag mo. Hindi ka matay ninyo. Ipasulod po mo diha. Kaya mga naadiha, mga patay. Muna ang iyong simbahan. Ang simbahan, musulod yun ang patay. Kaya naadi ang mga patay. Tanaw ang nagawali. Biblia ihang giwali. Seremonyas na nigamit sa gibalaan ni Kristo. Gamit og cross. Ikaw po nawali. Musuko ka ni. Pinumdumi pag-ayo. Sama lang mo sa abog. Tao lang ka. Tao lang ka. Ang Diyos mo'y tag-iya sa inyong kinabuhi. Ha? Hindi ko malapit na ha. Karon, Sabado, sa Kayag. Sabado, sa Bakabanaw. Kung may mo, lakat na rin. Ayaw mo diya sa seremonyas. Biyaan ra mo anak. Tanaw naghatag niya seremonyas. Kung naapagani na sunod adlaw diya. Pagkahuman niya hatag. Kana mo na tinood nga man. Pero, basi, gigamit lang ng seremonyas. Buhat-buhat na nagbalaod. Biyaan mo anak. Dito mo to sila. Ha? Kung masakit mo, kung sa inyo gikinanglan, dito mo. Kay mama na inyong amahan. Pag humanan ani, ayaw ko yung maya. Kaya ako yung buhion karon ang pagbanaw. Pag banaw na ako, banaw na ba? Nasa akong pagantos, manaktak na ko. Wala ko kabalo. Saan ko sa Ginoo, ibilin pa ba ko, o napaba ko ipaglaom. Kung magsakit mo, ayaw na yung dad andere. Wala na. Kaya diligin mo maayo. Pero amor, yapon akong tambal. Basig mamatay mo ako yung mahayan. Mara mo lang yung gibuhat niya sa una. Kaya magpatambal ko nun ako mamatay. Iha pa daw, ang nagpatambal ninyo, gisulod sa inyong simbahan. Kung pila po, ang gipatambal ako rin nasulod sa akong walay palahulayan. Kana lang. Parang dili mo magmahay. Kaya kasagaran magmahay raman ako, no? Katong mga patay. Mga magwali ko magabi sa mga patay. Ako mga tao diri. Anak diri. Ayan ninyo sila batuha. Kay malipay rin o na. Sige, libakan nyo ni sila. Libakan nyo siya. Sila. Kay malipay na sila. Kung saan man ko na makuha na mo sa inyo ha. Basta, nahadlok yun ko sa Ginoo. Diyos ni Jacob, ni Moises, ni Abraham. Di mo sa inyong amahan ha. Inyong padera. Kaya mo man na inyong amahan. Kaya kung makinanglan mo, ato mo sa inyong amahan.
Mara na. Kasimple. Ano mang magsige mo mag-istorya nga ako dili mayo. Kamo manambal nga naglibak na ako. Nandiri sa ko katawan ko ninyo. Oh, sige mo panambal diya. Mara na Kinsa. Aning gamot. Asa na ubang tambal. Kung manambal ay pumupambog. Mamakaayaw mo. Ano, di ka magsakit. Malok na mamatay. Ako, sugot lang ko. Bisag ka ron. Kung ako sa Ginoo. Ingana mo. Nga pwede po mamatay. Malok mo mamatay. Ano? Malok mo sa silat. Nagamit mo sa Ginoo. Kana lang, simple. Simple lang, kana lang. Kawan yun, sursura lang ko wala. Baryo, wala. Sikasa kang sorry. Kana simple. Ayaw ninyo. Dauta inyong kaugalingon. Anong kaugalingon? Sige mo, magsinasinan ako. Buhat tapod ninyo, God. Ang gibuhat nako. Tapos mo magtao, yung sulti ipod sila, magbago sila. Ang among gibuhat para manatutanan. Na ma-extend pang kalibutan. Kung parihaon ninyo sa inyo sa inyong gibuhat, kinsa pa man ang magsulti sa kamaturan sa Biblia. Ano pangutanan ako? Kinsa pa man ang magpandong sa kalay sa Espiritu, magbunyag sa kalay sa Espiritu. Ano pangutanan ako? Nga kamo man, agbunyag man mo sa tubig. Sa manihuan raman mo. Nito mo ni Juan. Kung nga pare, kung kumisihin ko ninyo. Na, mutuogin ko ninyo. Naigo naman mo anak di amukan. Ang ginuogid ako nakita. Kamadlo ko, kadahas mo kay balo. Ang ginuogid ang ako nakita. Sultihan ta mo. Siya yun. Kanunay na ako nagsulti. Nagipatay ko no sila. Pinaagi sa inyong paggamit kanila. Ano lang, siyempre. Anak, salamat. Salamat sa inyong bato. Magipalok doon ako kanento. Salamat sa iyong pagdaot na ako, akong mga kaliwat. Hapit na ang panahon. Kung naigo mo karon sa akong gisulti, napay panahon. Dali nga rin. Di mo ko makikaway ninyo. Muhan nila mo, magdebate. Malaya tayo mabuhatan na Hala lang. Buhatan lang akong gisulti. Sulti mga bana, taora, ang igugmaay mga asawa, taora ang bana, mga ginikanan, ay pasok ka. Badlong nga lang. Kung di pa badlong, kamong mga anak, akong isulti yun ninyo. Ha? Tahura ang inyong ginikanan. Kay gibuhat mo, nga anak, ipaligon. Pero, kung di mo mutahod, kamo na, ang mag-igo. Ako, pwede ko niyo kasaban, ising-isingan. Pero, kaya makakita man ko, badlongon kita mo. Kumusta? Mga anak, yun sa mo. Kana lang. Di kaya inyo ako noon. Nga dinaluan. Inyo hinoong kong kasaban. Kung dili mo pabadlong na ko, pagbantaya, nakamong ginikanan sunod pohon. Kung ma-extend pa. Ang problema, na lang. Salamat sa inyong hatag na ko, mga bandi. Wala ko nasuko ninyo. Nagpasidaan lang ko. Nabasi. Pareha niya sige buhat. Sa mga patay, mga pagmahay. Mga pagpagpasaylo. Mawala na siya siyang lawas. Kung ngayon mo, kalgunta ko, nga, hadlok, manggani mo. Paloy-aloy manggani mo, kalgon mo. Ako, di ba ako nagtambal? Nagsulti na ako. Pangalgon, unta na sila. Na, ikaw pa nagsulti. Gamanan ka. Sakiton na manggani mo.
Ano lang, isulti na ko. Basta nagsalig mo, dato mo. Ako isulti na inyo. Parang, dili mo magmahay, niabot sa panahon. Kaya kung iyo mo, nasuko ko ninyo, kipang sulong na tamo eh. Sa una pa. Nakasuhan na tamo sa una pa. Kamu mga utangan ako, magwantay, pinaanas Biblia, magbayad yun ng may utang. Wala lang kasimple. Sakwa, anong panin ganun tamo. Galisod mong gani mo. Problema. Ang Ginoo, na anak ko ha. Na anak ko. Katungo ba na itong bayad eh. Huwag mo ito na ilang Ginoo. Bakira mo ito. Ang Ginoo na anak ko ha. Dako mo kutang na ko. Kaya nakatambal ko ninyo. Kung dito nas doktor, linibo niyong bayad. Tama ko? Kamu naminaw? Dako mo kutang na ko. Siyawa, pag yun mo nintabang pagsultis ka maturan. Kana lang yun, kasimple. Ay ko yun, maya ninyo. Salamat. Kapilan ako ng pasalamat niyo. Salamat sa inyong pagdaot na ko. Salamat sa inyong pagpasangil na ko. Padayan mo. Kung saan man, maumpo na iyong kinaiya. Di mo mutuon ako, bahala mo. Di ko may yung kalinaw na kaninyo eh. Kadungog mo ni istorya, malinawon ka mo. Ako, malinawon ko. Kaya naanad naman ko anak. Angso na ko. Ihian ako ninyo. Ihian pa ko ninyo pag-usap. Sama sa iyo ni Kristo. Gipatay na ko ninyo sa libak. Kaya kung wala na dagoy mo na hadlok ang gobyerno, dugay ka mo dagay nagpatay na ko. Nga. Tagamog chance sa Ginoo, patay ko eh. Mga kriminal mo. Kaya daghan mo, mga naayo pa unta nga nasakit unta, maayo pa unta din eh. Inyong gipatay sila sa inyong pagpatuot-tuo. Ito istorya. Kung mga pare, kung mga nagwali nga tuwa na sa langit, basahan nyo ng Biblia eh. Pagkadaog, minon mo sa Ginoo. Kanang ingon ito na dito. Malubag mo na. Sige hangyo sa Ginoo. Wa mo nagtuman. Bot sa inyo. Ginoo rin may balon ninyo. Asa mo pa ingon. Kamo nga mga kaniha, importante ni. Kanilang, ilain ni. Ilain yun ninyo. Ilain yun niya. Kamong mga pare, kamong mga kay amahan, ayaw ninyo biyai ang inyong mga anak. Kung magkinahanglan sila, tabangin ninyo. Nga sulti is tinuod. Ayaw biyai. Naabad ay amahan, nga biyaan niya mga anak. Muna natingala mo, nagkagamay imong anak. Ano man? Gipangawat na ay. Sa mga lubo pod. Na nagtapok-tapok pod. Naraniya pong Panganoon. Marag ka ng salapati ba? Nagipalinaan. Gipalinaan o kamanyan. Tama na? Mo na, magsige magpalina para mutapak po dagan sa inyo ha. Kaya naghisgot man mo. Now, ang ako mga katawhan, giwalihan ninyo, gani, nagsunog ka mag-insinso, tibo, mo na, palina kunuhay mo, kaya naghisgot og insinso, kay si Kristo kuno, halaran og insinso. Mamula ka na. Wala, tapok na diha ang mga patay. Ang mga pare, ayaw ninyo og ingnapod nga naluwas na, makakaon og pan. Kung himo lang ayaw po ninyo anak, sa ari nga, kamo ang sinugo. Loy ka itong mga tao eh. Naling lang. Sige, nagod pa dayon. Nagod po mo diha. Alam ko yung daot ha. Daoton ko ninyo. Salamat ninyo. Madok man mo mamatay. Ako di man ko madok mamatay. Pilipalansang ba ninyo pag-usap si Kristo sa cross? Nandito nyo paluhuron ang mga patay. Layon biyaan din na ni mo mga anak. Nga harbisan din ninyo. Ako alam ni isultin ako ni kay naamas Biblia.
Limpyuhan ko kamo mga pare o mga pastor. Kung wala gani na sa Biblia, kana, kasuhi ko ninyo. Kaya kung naagad sa Biblia, ang kasuhan ninyo, inyong kasukan, kato nagsulat ka ng Biblia. Pansunugan niya ng Biblia. Wala man inyong gigamit. Pasunugan ninyo na. Wala inyong gigamit. Sa to pa, kamo hinasunugon sa Ginoo anak. Kaya naman, magbabasa mo, dili kabalo mo basa. Magwawali, di kabalo mo wali. Isip-isip. Daoton pa ko ninyo ako pa yung iyawaan. Gwapo ginaanak gyud kanang nagpahambog nga ang hostiyas balaan. Ang dadi ko ninyo din ana ningon na mga kaabag ningon mukalawat po na siya. Naila di mo yung nagsulti ninyo nga balaan na. Nganong dagaman nga lawat diag daotan. Nya ako. Muna na ang problema niyo. Ako na hinoy nagsulti sa maayo inon, ako hinoy nagdaotan. Nga kanang nagputi-puti diya yung nagpakaon na ng lawas pa ni Kristo. Lahubog mo na. Nga ako. Sa ito pa dito, gila si Kristo sa taon na no? Sip-isip. Nang espada, yun ko klaro ron. Bahala mo diya. Malok ko sa Ginoo. Kamu, malok mo sa inyong pare. Dala, mangganis Pablo sa Roma. Sip-isip yun mo. Hanggang sa may balita nga kung yatag ninyo. Makainay. Ano sa'yo mo lakaw ko? Ano magbalas-balas sila istorya? Sa mau na kasagaran. Ang akong pamilya gani, may inanaay gani. Sa pagkatong wala ko dito ang mga kasagaran man rin ako mga katawan. Ano? Gustong tako, tagaan ako sila gawin sa mga balita. Dili na sila ma-stress sa kalibutan. Wala ka ko. Nagabalungan ko nga, ikaw may nagsugo na ko anak. Ipabadlong na anak, sayang akong ihatag nila. Wala ka ko. Sorry na po ko sa mga tao dito. Di na mulawat na ko, may istorya ko para makakuha na po kong gawin sa mga balita. Ihatag na po ako inagkahapon nila diri ang kagabi. Kabay kayo kung sa kong kaugalingon ba, wala sila naguna-una sa akong effort. Hindi ako badlungon ako na sila ang dili ko, pinasuko, pinaanak. Wala lang ako, pinabadlungon. Yan, sama na ako na. Wala ako anong pabagi ko para makahatag ko gawin sa mga balita. Magpaangga-angga ko nila. Sa'yo mapakota ko kape. Siyempre kape-kap ko. Ay parang kakaanagin ako sila gawin. Karoon mausik na mga padaman. Kaya nang stress sila. Nakaramba kakalibutan nun kayo. Gula po ko, asa na po na ako na po dito. Wala ka na po ko. Wala ka na lang ko. Utabang ko sa mga tao na kinanglan. Kaya parang adyo na po ko sa mga balita. Ang pagkamati na bangon. Molo yun. Diba yung ka na ako, magpuyo lang ang tako din sa man ako, nakita man ako, iusikan man nila. Iusikan na akong yatag nila. Usay man muot ko nga. Gilay ko sa kalibutan ko.
nagatudlo ko mo nang maop sila akong maop sila no maop na sila no ang pagbasa ko no kaya wala man nila ang kalig-on sa aura nila na akong yatag kanila naop man po di sayangan na dili naman ko ninyo papaon silang tail kaya musamot yung nagkorot ang gawang sa mga balita nga nalaktak naman ko dili naman ko makagyo nila paminawa ko niyo maghila ko at tubangan nila kaya musamot yun noon ang aura sana ko na salamat sana ko na papasabot ngayaw yung pusikin ninyo hanggang sa may balita nga kung natag niyo pinagi sa pagdili pagtuban sa wala ang mga pulo di ba aman ka lang may isgot ka may stress ka nakakaubsan nga balik-balik na gayong istorya no nanisigutan mo ano, di ba? Dili na mayo kay naaman na sa ang kasulatan. Lagi. Dili lagi yung tala mayo. Kada kang magbasa na gani ko nga dili na unta kaya sila maigo. Dili sila mo ako na to, sipet ko ganiya. Kaya kung alam mo na sila, nanang ta sila gawin sa mayong balita, dili ba? Mga lagi na. Ang isaan man ako na pagpasabot pag dyan nila. Nga masabtan dito sa pinakaubos. Tabang ito ha. Kaya ako lawas na nakitnak pag-ayo. Nga ako ligong kwaon. Ang kaligpon sa kong ara para ipaambit ako nila. Ako naging sakripisyo kong kagalingan para matagaan lagi sila sa mga balita. Nga sila mismo magtambal na silang kagalingan na doktor. Saan man ako naman. Nga masabtan git sa labing ukos. Kunya, kung maabtan sila sa laglaganay na malaglag sila eh. Kaya doon ay isang nga ng mga putlon kaya mga daghan. Ngayon, iba, karang na-stress ka ka. Karang nabugatan ka sa imong trabaho. Kaya na kay agalon. Di ba mo na sila ang sanga na mga kaya nagpogi ka. Ang lagi, karang pasano ni mo. Halos tanan imong pasano. Nakatong uban. Kunya, gusto na dapat sila kada doon sa balita. Nga doon na nagawang sa bayang balita. Ako namang gipadayag na aman. Ang gira karon, dili na gira sa tawanon. Gira na sa espirituanon. Para anang sige debate. Sige hukmanay sa mga kinaiya. Mga drone nga gigamit, mga technology. Ako na lang i-explain na punta nila. Dili man na masabtan sa tao. Sa tao, reliyon, di ba? Reliyon, batok reliyon, espirituanan. Kunya, kinaiya nila, gikan sa presidente, dakbol presidente. Bulag hukmalanay, huwag mga kinaiya. Awatiri, mga unsay mga kinaiya, di ba? Espirituanan na. Kumbaga, tawanon ang buhat. Pero hukmanay sila sa sala. Nga naghukom, pag hukmanon po, huwag sa puto sila padalaan ko ka magmakaaway, nga magkakaaway ka niya, magpatay. Ang gusto na ko, makasabtan o tadaan na adiri. Kaya para nagabot sa panahon, mabalik na sa ilaha. Katong nagatuon sa tawanon lamang para nagamit anak sa imong mga pangalan, mga orasyon na nagamit sa imong balaan, mga papawa ng lautan. Makuha na ko na sa akong katawan na natin eh. Kaya giusikan man na sa taong kalibutanon, di ba? Lagi.
mamatay lang sila yapon. Ang problema anak, ang ilang kaluwasan, kaya wala nila ang gawin sa mayong balita, mamatay dyan. Muna na lang paan sa pagantos. Kinalang maagi kabulanan ka. Nakasalig ka ni Kristo, pero wala ka nagabuhat. Umama na akong ginabuhat aman. Masultian ako sila kahit panahon na ron. Sa kapanahonan, 2000 katuig na. Nilabay. Kunya, akong ganyuan. Para makahuwa na ako ang ram sa mayong balita. Katong mga pinili na kong katawan nga ako napandungan. Karong tagaan ako sila gligon nga ora. Aron makaabot sila sa bagong yuta ka. Pumadahulog din kalibutan. Mga kasakitan. Mga katalagman. Kunaan sila kabalaka. Mamatay yun sila Hulag ang gusto na ko, ipaspas na ko katag nila. Kayapit naman ang iyong gitagan. Wala na ko gisulti nila. Unsang taknaan. Kaya bisan ako, di mo ko kabalo. Pero naana sa kong una-una. Kaya di sa mo tinoon sila. Kaya kung isultin ako nila, maglisod noon ko paghatag nila gawin sa mayang balita. Kaya naana may nagsalig naman sila. Sawa na ako naman. Ngayon na ako ugbutang sa ilang mga lawas. Ang protection nag-abot sa mga katalagman. Kaya nagpabilin mo sila sa lanan ng pagtulunan. Abi na orasyon, simba, kaon, Tapos naapak ko silang tapad. Ako nagproteksyon nila, ako nagawali. Kaya kining ako mga katawan, di ba? Sila na ang magtatabang. Sila na akong katuwang tungod kay dili na sila maduktan. Kung ano sa pa, buhat sa espiritu. Ambot naman. Ambot. Kung sa angay kong buhaton. Tabangin ko, bi. Mamaala mo na ang taas sila. Nauna naging sila sa uman. Nauna mo sila na ako. Nakakita mo sila na ako. Natin Nauna naging sila. Apan magkadugay. Magkapalisod naman noon ko pag butang nila sa gam sa mayong balita. Paglisod silang aura. Pinagasalig na ako. Kaya, maduktan sila. Silang pagpakaroon ng sala. Di ba sayang? Sayang ang kagayunan nga gatag ko nila. Ang akong pag-antos. Ang akong pagsakripisyo sa pagbali sa balaang kasalatan. Kaya mga na ang gawin sa mayong balita, dili ba? Armas nga dili binuhat sa tao. Kung dili binuhat sa espiritu. Mulang buhat sa espiritu. Tabangi ko amahan. Ang bugto na lang na ako nga ibuhat karon parang dili sila mo response masuko na ko. Padungog-dungog lang ko. Isamot ni no, dili na po sila kasabot kaya dili na mo po gustong mamati. Kaya wala mo pa yung mga tanan ako. Maglingkod bit ako rin sa iyo padugdog. Maglingkod ko din no, wala kiri mga tanan niyo. Wala kiri mo hangyo anak ko nukol, mali. Mali, wagi. Ako ganun mo doon nila, ako ay nagahungit na nila ba. Pag umalang Bible, diya. Wala mo reflection, dili ko 5 minutes, 10 minutes. Kung ma-reflection sa paggawas, wala na. O ba, di ka pa na yung cellphone? Masing maayon ko nila, Papa Jesus, hindi abot sa tribulation. Wala pa sila gawin sa bayang balita.
ko ha. Kaya kung gipaminaw biya ang imong ginasulti, pinakis akong kasing-kasing. Wala naman tingkali ko'y kulang nila. Wala na ginagawin. Ang sa may pamagin ako aman. Ang alam mo, balik ko sa akong paghalak. Baga pa sa iyo ta, ano ka na ko ilang ti. Kung mag-interest na ta sila. Di ba ang pinaka-importante yun, ka na magpamatuod yun sila, no? Ako mga bata, wala gali nag-post o galingon nilang komento. Ikaw lang man po ko nila. Di ba munta na ikusog kayo, no? Kandili good ipalahait na sulti. Sa tawanon, espirituanon, hisgutan yun ko nila. Kaya lang ihisgot na ko inon, mahalok namin noong tao kay ako. Di ba, hisgutan ko nila. Ma-proud sila. O plakaamahan sila na ako. Kaya parang dali na ko sila ipasigar buda na kanimo. Di ba? Naman as Biblia, no? Ang gusto kanimo, dapig kanimo. Ang gusto usab na ako. Kaya pinaagi nimo, diri na ako. Ngadto kaniya, ipadala na ko sila, pinaagi na ko. Wala na pamana na samtan naman. Pero sa akin gani, ordinary ko nga, pakita ko nga, ordinary na naman kasakwa, di ba? Kitawanan ako. Ako pa ilang badlungan, ako pa ilang suko. Kaya ito, pag sige ko, hangyak nimo, tagaan sila gahom sa mayong balita. Parang dili mabukatan silang trabaho. Na, mag-uwan lang po silang mga trabaho, masobrahan. Kaya kung naanay gahom sa mayong balita, nag-aanak nila, tingala sila ilang trabaho, mahuman na yun, no? Unaki, tingala sila, na ilang kaalam, wala kikapoy ilang lawas pagtrabaho, pero nahuman na. Ano pa natin mo sa Isidro, no? Ambot, sa man ako na sila amahan. Pagpasabot, sobra gani, kaistis ka bala ka, mau ka na makatunglo. Magbalik-balik sa inyong lang. Tabangin ko ha. Tabangin ko nga, dilipod sila mo suko. Kung akong paminaw, iminom sila paminaw ako ninyo, hindi mo maminaw. Huwag itong lalako, ipahambog niyo. Alam ko, paangga-angga lang ko nila. Pero masayang lagi. Mas dako dito nga minaw na ko. Ano na yung pagkatalag man. Oo, ang pagkatalag. Hindi naman ko anong bali. Kung nanay akong yatag ninyo nga. Wala man ako kulang ninyo. Mga nga hait ko manulti, no? Mga hait ko sakit kay ko manulti, no? Kaya mo na ang akong paglikod nila. Ang lagi. Ina naman ako sila aman. Katong mga pari, mga pastor, mga sila. Padayon na lang na sila. Padayon na lang. Kaya, di mo ginamaminaw yun. Katong magpaabos na ako. Ang unang-una manggod. Pareha ako nila nagpatas-taas. Wala niya ako antosan. Kahit di kaya mano, yung mong gibuhat sa mga. Kaya karon maupad, karon ang gibuhat na ako. May mga kakay. Nagpakamatay man ka, 33 ang ito. 30 kapin. Ako, ikan pa sa 20 anyos na ako. Maabot pagid ko karon pagdawat sa espiritu. Ima, tulo ka tuig man, ima pagdawat sa espiritu na pagbunyag. Ano dako naman ka na bunyagan. Na pagdawat yun mo sa imong sakripisyo. Tulo ka tuig. Ako para magamit, magkuha nimo ang gawin sa mayong balita.
mga sukuha. Makuha ni mo ang kaalam. Nanaanan mo kaalam. Imo pang ipahatag. Gimana na ko. Kung gikan samahan nga kaalam. Karon malikon po din ako mga katawan. Sama-sama apostol. Wala man ako ipapahawa silang kaptangan. Wala man. Kuya ako namatay ko, no? Nga makita ko nila, no? Sabi ko, inyo ba kung ipapatay pag-usap? Dili mo maminaw na ako. Wala yun ko. Mamatay ko, inagkagabi yung anak ko. Anong tinuon mo dyan na? Kaya matuon man ang mga tao kung matay at Papa Jesus. Ako mamatay mo yun. Iampo ko pa. Iampo ko na. Na gusto ko mamatay. Parang nagkagabi, sige kong sulod sila una-una. Ayaw kong kalimtin yung mga anak ha. Anaon pa daw akong asawa. Mang, ayaw ko kalimtin mo. Nagtan ako na. Iwali mga. Ano man ako na kumanak. Diyan, iwali dyan na. Sama-sama apostolis sa ano. Imo ba ko ipapatay? No, di ba? Pariyag din siyang sa ulo, no? O, yung problema lagi noon. Kung dili sila tuman ako, kahit pariyagis lang sa ulo, magsuri-suri kus kadalanan, o biyaan yun nila ilang kaptangan. Ano nakakita? Ako naman nagisulti nila aman, murag wala na sila nag-interest. Okay, gusto dagway nila, mamatay ko. Sangyaw din sa sama sa apostolis eh. Imbis na ahanta ko. Lamang sila lang tabang na ko. Waray minok ako ay nagkungit. Kasi maglisod pa sila nga. Kaya magpalayo man ako. Lungit, pagit na ako. Ang gawang sa mayong balita. Sige lang aman. Ako lang yung antosan. Pero, makamahay pagkat sila. Sa ako ay nag-abot sa palahan. Salamat na, wala ako ni magpadadaan o mga tambalan. Gaayo na lang ni mo sa ang mga masakit to na binatog ni pandungan ako. Kaya parang maglisod mo ko kasi ko panambad. Makaluya po na akong lawas. Labi na wala sila nagbalik. Diya kanimo. Nga kalibutan nun sa ito sa naandan ng pagtununan. Luya akong lawas naman. Salamat ha. Ang importante, nakita nila ako na higugma nila. Di ba? Ako mag-isoon. Kala mo igagaw na ako. Nagdaot na ako. Ato silang diday sa ona. Ako na sila hinungdan. Nagibato ko sa tao. Salamat nila. Kung ano man nagpasalamat anuhan. Aron maangkon ako ang sa maing balita. Akong giwali karon. Ang problema kinsa ka. Ang akong madala. Ang akong tinuod na tinunan. Kaya tinuod na tinunan. Kanunay maminaw. Sa iyang magtutudlo. Sa higani, ang tudlo ko. Tulog-tulogan ako na. Hidaan ako na. Kung sa sayuta mo po sa langit. May interest na ako. Salamat niyo. Oo. Matuman yung pagbuhat. Maudin yan. Walang mga tao. Nagkatuo sila ni Mama, di ba? Pero nagkatuo lang sa tawanan. Wala sa espiritu. Nagasip-sip ka ni Bolto, nagagamit yung ibalaan. Larwasyon, ay mong ibalaan, ilang itong gamit. Kung mga din agad yung namatana ko, lagi namatana ko. Hindi means na maminaw na ko. Tungkol yan, ang sulti mo gusto matuoran na doon na sila itong gawasan ng mga ayo, mga din, tininggawan sa mga balita. Kaya karon hait mo ko manulti ka ng mga pare, maigo man ako, mga pastor pod.
Nagpataas silang kaugalingon sila naman ito, nagpatulo dahil bayan sa balaod sa Diyos, di ba? Di ba ito magpapasahit ang mga tao nila? Nilapas nila nila amahan. Sila na may nagpaaman-amahan. Sila naman ang may-ari ang pinaglingkod. Masama ako na. Ha? Dagan pang katalagman. Wala ni problema. E kung ino sa dagang katalagman, sila yung anak sa mga tao na nagwali. Kung ino yung mga tao. Basta wala akong labot na. Libuhat na ako ang tanan angan. Ako silang sa dili. Pasa isultin ako. Kanang nagbaton ako. Ang mga kuwan kong saod kayo. Kaya na sila na ako. Basta, pili na sila magmahay kung sila natabo. Kaya balik sila silang pagtuntong. Nakatulunan na sila nakalas. Kaya na ba naman? Tama ko niyo po. Nagpadayon, may noon sila kagaya silang ulo. Nakailan sila na ako. Naghimala pa din sa ko, ma-reflect ko. Kita nila ang panagway na ako. Misabot naman sila. Pagpalayo na ako. Pag sa ilang ingon, kaya ko isuot. Dili pa niyo, kakulto ko. Dito sila di ay nagabuhat. Nagamit sa imong gibalaan. Gamit pa sa cross. Gusto lang patin ka. Siya, wala na ko labatan na nila. Abangan ako kung may pay pa naman. Pero, kapatan. Ay mga lato. Kaya na ipagalagi naman. Kung di sila mo kaagay, kaya maigogit sila. O, dahil nga dato gilisan mo. Ato, mika sa labing umos. Dito na sila mo suborno para ng mga gobyerno ka na away-away. Madadili mo ko sa mga. Dahil lain man sila mga pastor, mga pare. Kaya lang isuborno. Dahil lain sila ipabising. Sige na, lahat pa nga dali na. Pinong Isus. Kabasi, magkatintal po niya ako ang mga tao dito. Kapoy na kayo ko. Wala ko kapoy sa akong kagalingan. Yung kapoy ko sa pagpanood doon, ako pa'y nangingit sa ilang. Kapay mo doon, padugdong, pero di padugdong. Basta, na ako'y katawan ako din yun. Ayaw ko sila kalingkod. Ang gusto lang na po, magpaabot ko sa pagdala sa mga mga katong paanak na pastor na ng madlok sa silot. Na madlok may naon sila na ako, kaya na ako lumula Trinity. Mauron. Tungo pa dahil na. Dahil mo diya, kangkaan na ng pan. Kilala po mo ang ikabulanan. Bayan ko parehas mong lasaron ko. Yung malamit mo. Bahala ko diya. Basta ang akong isulti ang tanong. Wala na ako bitaguan ang nagtangan. Kung makaluwas ninyo, lagi gusto mo nga madungog sa inyong ikay ubsan. Patintal mo pa, lingla mo nila sa una, wala mo nagbasag Biblia. Sa ligra manggod mo. Tichod, dito mo maminaw kasi sige mag-ulog-ulogan nila. Yung sa kuha mo. Ha, ikaw ka niyo, di ba? Kabalo ka na ako, mananambal ko sa una, di ka manino, kaya hadlok ako mo. Hadlok ka walihan. Tuo, manggod mo ng mga istorya nila, God. Ang magabi, sige mo, di ko patulungan, sige ko pangi o ninyo. Bawa mo diya. Nakakita ka na, oh. Kamo, nakakita naman mo sa espiritu, nakakita naman sa ligibuhat na ko. Dili, sila gusto minaw, ani. Magsulti ko. Patay na mo.
Patay na mo. Ay, nagsaad ninyo nga yung tuan nas langit to. Kaya nakampo ninyo. Lagi. Dako lagi sala nila. Di mo lagi kakita. Tama lagi di mo makita. Mga mga tao. Pabili mo kung sala. Bahala mo diya. Kung mamatay mo, mapain yung kadlok sa kuan, sila. Ano? Yung padayon, no? Lakas yung panaw. Padayon mo sa inyong mga binata. Na mapay pagmahay ninyo. Na wala na yung lawas makabuhat. Ika na yung lawas, mamaning hakob. Gusto halang doon. Kalawa itong uban, no? Nagreklamo ba ito sa layo? Wala. Mas malawas to mo. Kaya ikaw sa reklamo. Lang doon kakaayos on. Lagi layo inyong lugar. Layo. Pero nakaila ka na ako. Lagi. Yung parente lagi. Parente lagi. Ang kaliwat lagi. Sila na konsultian sila. Hindi maminaw na. Wala man kailang uban ako. Imong mga nakasalaan mo. Ngunit dool ka na ako kay suod ka, kay nakunik ka. Sa mong pamilya. Ano ka na uban, no? Hindi maminaw na. Nakara, nakita mo yun sila, no? Mga ka na ako mga asawa ko man na. Matulong gani na. Kung sa paka to. Sa paka to. Kung layo na. Bahala. Salamat ninyo. Tungkol sa mga nagwali niyo dito. Pangalag mo dito. Mga naalagi sa papadisas. Di pa sa gusto, no? Gamit palagi na sila. Pero abot sa panahon. Ang sabi mo. Napay ka panahon na. Di pa sa andautan. Di pa sa gustong paksyon, no? Sige. Mara na. Wala na ko karon. Kung ano ni. Ang muduwa na ako. Wala. Ang kailan ako. Wala. Labi ng mga anak ko magpapandong mani sa kuadre. Kisulti sa kuwa. Mga anak. Ang kailan ako. Pero kung magwali-wali pa ko dito. Kisulti pa ko dito. Wala. Magigipugan ako mga tao. Okay. Dali po kayo may ubos. Kaya na mo. Ay na pugsa, ay na dad-adre yung mga nagsakit, paduktor na, ay na padana ka na kung dito patambalan nila. Hindi magani na muto o di kay di hadlok man na ako sultian sa kamaturan. Naaman yung mga sala. Nang nagdaada akong itambalan na yung mga sala maigo. Di gusto mo ibalik sa sala na kay ubos. Ngayon nagbaton ako. Nagabot sa kamatayon. Sige, pag-sorry na ko dahil. Samang ko. May maginoo ko, isugo naman ko. Kalaw ako gitambalan. Nga akong walihan, anak, bana, asawa, kanana. Yan na ayon sila. Di na mo balik. Kaya nagpala ayon sila lang garbo. Nga, mauna na sila yun. Nagsige pamantay na ako. Hadlok man sila, mausap silang kinaya. Kumbaga ba, sa espirituano, nagpatulog-tulog. Nakadungog sila, nakamata na unta, pero nagpatulog-tulog. Nagmata nga naghakop. May interest na.
Ang pukoy interes nila. Sila lang akong kwaon. Sila lang akong luwason. Maanhir po na magpaantos na ko. Samok na kayo. Kung lagi. Di, kabalo na mo. Ano nagsakit ka? Oh, kabalo na ka no? Kalibutan noon lagi. Tanawa niya akong mata dali. Pagkala makita na maginan niyo inyong mabalam ng espiritu. Kung sa ilang trabaho no. Very hard kayo no. Pero sa polong tulog-tulogan lang ko. Okay, nagsalig lagi na ako. Kaduol ko. Naara ko. Salig, manambal ko. Tama na. Matulog lang ko kadali. Minaot ko nga. Maluwas mo.